Subsob ang training nga gihimo karon sa mga personnel sa City Disaster Office sa Mandaue aron mapangandaman ang unsamang panghitabo. Ilabi na ang paggamit sa ilang bagong na-acquire nga mga sakyanan. Ang report ni Nico Sereno. Sa North Reclamation Area, gipadayon ang pagbansay-bansay sa personnel sa CDRRMO Mandaue. Sila ang na-assign sa Emergency Management ug Rescue Team sa maong buhatan. Sa Phase 2 sa ilang training, ang 35 ka mga personnel sa duha ka teams mas gi-familiarize sa mga bag-ong sakyanan nga napalit sa dakbayan. Naglakip ini ang tulo ka mga penetrator fire trucks nga gi-assign na karon sa mga strategic barangays sa syudad. Ato ni siya gibuhat para mabansay-bansay gid nato ang mga personnel sa pag-operate nato ani. Ang dakbayan mipalit sab karong bag-o ug area ladder aron sayon ang pagresponde sa mga panghitabo sa mga tag-as nga edipisyo. Labi na din sa dakbayan sa Mandaue nga nagkadaghan ang mga buildings, labi ni mga high-rise nga mga edipisyo. Gikinahanglan jud kuno ang mga ekipo sama niini aron daling marespondian kun dunay mga panghitabo ug mga alarma. Muabot sa napu kaandana sa usa ka high-rise building ang kaya nga maabot sa area ladder. Dili lang firefighting kay mamahimo sab kini nga magamit sa rescue operations kay duna may kabutangan og stretcher sa pasyente kun gikinahanglan. Kaya sab nga maka-rotate og 360 degrees ang ekipo. Nakita mga designated drivers and crew ani no kada shift natay tagurha. So duha ang driver, duha ang crew. Ang sa pika sa nga shift, duha ka driver, duha ka crew. In kaso nailib sa kuha ang kuang Japon, operate Japon. Ang emergency rescue team lahi sab sa na-assign sa COVID operations sama sa decontamination ug patient transport services. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.